Nindot kaayo ang pagbakasyon o pagpuyo sa usa ka lugar nga napalibutan sa dagkong mga kahoy ug luntian nga kalasangan. Dinhi sa taas sa bukid, murag layo kaayo sa kasaba ug kapuliki sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Pagmata pa lang sa buntag, ang bugnaw ug preskong hangin dayon ang musugat kanimo. Ang tingog sa hangin nga moagi sa mga kahoy ug ang huni sa mga langgam maoy natural nga musika nga makahatag og kalinaw sa hunahuna. Ang view gikan dinhi sa taas talagsaon kaayo. Sa imong atubangan makita nimo ang walay katapusang kalasangan nga murag usa ka berdeng dagat nga gitabunan sa katahom sa kinaiyahan. Makapahunong ka og makapaingon nga grabe gyud ka matahom ang kalibutan nga gihimo sa Ginoo. Usa sa pinakanindot nga bahin sa pagpuyo dinhi mao ang kahilom ug kalinaw. Walay busina sa mga sakyanan, walay kasamok sa syudad, ug walay mga butang nga makapadali sa imong lihok. Dinhi murag muhinay ang oras ug matag higayon imong ma-enjoy ug ma-appreciate. Sa buntag, lami kaayo maglingkod sa gawas samtang nagkape ug nagtan-aw sa kalasangan. Ang bugnaw nga hangin ug ang preskong palibot makapahuway sa kakapoy ug makaparelax sa lawas ug hunahuna. Sa tibuok adlaw, matagsuok niini nga lugar adunay kaugalingong katahom. Ang kahayag sa adlaw nga mosulod sa taliwala sa mga kahoy, ang bugnaw nga hangin nga padayon nga muhaplos sa panit, ug ang malinawon nga atmosfera nga murag nag-awhag kanimo nga magpahuway ug maghinay-hinay. Dinhi nimo mahinumduman nga usahay ang tinuod nga kaluho dili makita sa mahal nga mga butang. Makita kini sa preskong hangin nga imong ginaginhawa, sa katahom sa kinaiyahan nga imong nakita ug sa kalinaw nga imong gibati. Ug sa dihang mosalop na ang adlaw, mas mahimong mahikaon ang palibot. Ang langit mapintalan sa bulawanon, kahel ug rosas nga mga kolor samtang ang kalasangan sa ubos maligo sa humok nga kahayag sa pagsalop sa adlaw. Usa kini katalantawon nga makapahuna-huna ug makapasalamat sa tanang panalangin nga atong nadawat adlaw-adlaw. Ang pagpuyo dinhi dili lang tungod sa nindot nga view, tungod usab kini sa pagbati nga imong madala pagkahuman sa imong pagpuyo dinhi. Ang kalinaw, ang kahupayan ug kalipay nga dili masukod sa material nga mga butang. Kini nga lugar usa ka pahinumdom nga usahay ang atong gikinahanglan dili ang mas daghang butang, kung dili ang mas daghang panahon aron makapahulay, makaginhawa ug makigduol sa kinaiyahan. Ug samtang nagtan-aw ka sa walay katapusang kalasangan gikan sa taas sa bukid, imong maamguhan nga adunay mga lugar nga dili lang nimo makita kun dili mabati gyud nimo sa kasing-kasing. Usahay ang atong gikinahanglan dili tambag o daghang tubag. Usahay ang atong gikinahanglan maulang ang kahilom, usa ka maayong tan-awon ug panahon aron makaginhawa og lawom. Mao nga kung naa kay mga gibati nga kabug-at sa kasing-kasing o kapoy na ang imong huna-huna, ang pagduol sa kinaiyahan mahimong usa ka maayong paagi aron matagaan ang imong kaugalingon ug panahon sa pagpahuway, pag-ayo ug paghinumdom nga bisan unsa pa kalisod ang atong giagian, adunay kalinaw nga atong makaplagan sa mga yano nga butang sa kinabuhi. Wala na tayong snacks mamaya. Later when we go to the animals.